Ako pangutana Brad Sok ko ala ni kanang mga kasinatian ni nako ano itong niaging mga buwan nga isip usa ka minister unya do nami daghan kaayo nga gipanghilugan kuha mig pare unya daghan na kay ning kasuha Brad Sok pangutana ko nila kay usa sa nahintungdan gyud ako ugangan nga dili na siya makatingog ingon laging akong asawa nga muramag nagpinal na sa mama niya wa na gyud unconscious siya ba moto ni kuha mig pare among pahilugan da sa ospital naulian unya ang istorya niya Brad Sok sa kaugangan jud ni nga gida kuno siya og tawo nga itom kini siya kaupat na ni kakaso nga masakiton nga naka-recover humas hilog dako kay tawo nga kanuan siya gida siya nya itom taas kayo pero nato wala ingon nga naisungay itom jud siya. Akong pangutana Brad Sok, ako lang ni ipalabman nimo kung unsa gyud mo ni una na kong pangutana giduham ni. Unsa gyud ni siyang taong ito masagad isulti anang mga masakiton nga naka-recover human sa hilog. Unya nga itong tubag niya na nga kining pagdihog na sulat man gyud ni. Ningon si Jesus kung dunay nagmasakiton kaninyo pagkuhag pare o pinagi sila mga pagampo pagtuo nga magkumpisalay usag-usa. O dihugan siya sa lana sa ngalan sa Ginoo o agad sa pagbuot sa Ginoo pabangonon siya siyang panglawas mawagtang iyang sakit agad sa kabuton sa Ginoo ug mapasaylo sa iyang kasalanan. So doon natay makita dinhi nga duha ka sakramentong klaro kayo nga ang pare gyud mo minister mao pagkumpisalay ka mo usag-usa kay pare mo kumpisal masa na siyang isika pare. Pero kita mga laiko, mukumpisal nga tos pare. Unya pagdihog sa lana sa ngalan sa Ginoo, nasuwat gina. Ya, agad sa kabutos Ginoo, daghan nga gidihugan, maayo. Ang doktor mingon din, ka tambal, na itambal kayo na ni Lula. Pero kung magdihog sa pare, ni tindog man, nilhig. Yan, simba pa yun. Nagkasaksi ko niya na. Unya ang atong pangutana ni Brad nga namo na nakita niya itong nga miguyon niya. Mao na nga diya sa himatyon ta ang yawa maninguha gyud pag laglag na to pinagi siya mga tintal. Mo na kinahanglan yun nga motawag tag pare para nga nganlan natog ma-exercise pinagi sa sakramentos pagkumpisal o sa pagdihog. O kana mong yawa. O mo na nga kining ato na yung tawgon ang pare kung kita ta sa atong ginikanan parinti o kadugo ba bugat-bugat nagsakit dili na to kuha ng pare ka na magpinal na kay di naman kakupisal manihugan nun gyapon. So unsa tong taong itong nakita oftentimes mga testimonies of the dying person nga na recovered that was the devil